Hello, good morning. Good morning mga higala, kaibigan, kapatid, kabarkada, katropa, kapuso, kapamilya, tanan, mayong buntag. Kumusta ang pagmata na to mga igsoon, no? Nakamata ta karon usa ka dakong grasya o gugma sa Ginoo tungod kay ubang tao karon sa kalibutan wala nakamata. Ang uban karon nakaginhawa but nag-oxygen, no? So binayran nilang ginhawa but kita nag-enjoy sa free nga ginhawa nga gihatag sa labawng makagagahom, no? So atong salamatan siya, no? Nining taknas kabuntagon. But this morning mga igsoon, gusto ko motubag sa usa ka pangutana nga nag-ingon. Ang usa ka Kristohanon nga nangadlokon sa Ginoo, posible pa bang matakdan aning gitawag og coronavirus, no? But before na ako na tubagon nga pangutana mga igsoon, ako nang gipasalamatan ang tanang mga subscribers nako, mga new subscribers. Salamat kayo. Continue to stay updated sa akong mga videos na i-post diri, mga latest videos all about the word of God, word of encouragement. Anin sa katong wala pa nag-subscribe ay please subscribe. And if you want to follow my page as well, na sa Kristohanong Mabungahon sa, no? It's all about the word of God, word of encouragement, pagdasig, pagpahinumdom. Ang uban pagbadlong, tanan ni mga igsoon. Gusto nila ako matrending si Lord, gusto na ako mag-viral ang pulong sa Ginoo. And then I made this, and then I do this, I vlog or unsa pa diyan, naghimo ko, nag-share to ko mga igsoon na dili para ma-earn o income kwarta, dili para ma-famous, mahimong well known, but to glorify God alone, no? Gusto lang ako mga igsoon nga si Lord ipatrending, yung word ipatrending. Himuon unta natong chismis ang iyang pulong kapirting ninduta gina, no? Matod pa sa pulong sa Ginoo, mahanaw man langit ug yuta apan ang iyang pulong magpabilin sa walay katapusan, no? So mao na ang reason nga nung ako nigihimo. Now, regarding sa pangutana aning gitawag og posible ba nga matakdan pa ang Kristohanon aning coronavirus, kay ano man pinangga daw kayo ang Kristohanon, no? Kinay Ginoo, pinangga ta kayo, no? But ang akong itubag ana mga igsoon mo ni, it's a big yes. Why mo ni? Nganong makaingon man ko nga matakdan pa posible? Yes, ano man dili. Yes, neighbors mga igsoon nga the Lord is my shepherd, I shall not want. Then He make me lie down in green pasture. Unsa pa na bla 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 mga igsoon. Daghan kayo nga Ginoo magbalantay, pero dili na siya but pasabot mga igsoon nga abi kay ang Ginoo magbantay na to, magkumpiyansa na sad ta. Magkumpiyansa na, no, dili na but pasabot na ang Ginoo magbalantay, no. Yes, tinuod magbantay, pinangga kita sa Ginoo, di ta pasagda ni biyaan, pero di pud ta magdanghag. Hosea 4:6 nagingon mga igsoon, my people perish because from lacking of knowledge, no, or from lacking of wisdom. Meaning mga igsoon, ang akong mga katawhan nangalaglag kay kulangan sa kaalam, no. Posible nga kita usahay malaglag, posible kita usahay matapdan og mga balatian or unsa man diha nga mga dili maayo mga igsoon tungod kay nagdanghag pud ta naay mga resulta sa atong kaugalingong desisyon or action, no. So regarding nga mga pangutana nga posible ba ta matakdan, makaingon jud ko yes ngano man this moment mga igsoon, this time karon nga panahon mga igsoon, gitudluan ta sa Ginoo pagrespeto sa atong balaod sa atong gobyerno. Tinuod man ang Ginoo magbalantay nato, but according to the word of God also in Romans chapter 13 paubos basaha dia mga igsoon, gisuwat ni Saint Paul, ni Apostle Paul mga igsoon, nagaingon nga atong musubmit ta sa atong gobyerno, mutuo ta sa gitawag na unsay mando sa gobyerno, unsay balaod nga ilang gipatupad, kay walay gobyerno otoridad nga wala gi-establish sa kahitasan. Meaning sa atong mga leaders tanan mga igsoon, dili na siya aksidente, gimugna na sa Ginoo. So karon gitudluan ta pagsubmitar sa balaod, wala dili bud pasabot nga nanalaw ta og nahadlok ta kay matakdan ta, no, but ni submit ta, nahadlok ta sa Ginoo, no. So magdanghag ta, posible nga matakdan sad ta kay gusto man sa Ginoo nga mo submit ta, no. So usahay dili ta magpalabi extreme sa atong pagtuo, kung dili musunod ta sa atong gobyerno kay mao ni ang gobyerno nga gitakda sa Ginoo. Daghang mga news na dunggan ako mga igsoon through internet sa ubang nasod nga naa daw mga alagad sa Ginoo natakdan, ang uban namatay, Kristohano namatay, natakdan sa coronavirus, no. So wala ko kibaw kung unsay lang rason ngano ngato, unsay lang but yang ang rason man gid akong gi try to search ang ilang mga ang hinungdan nga kay tungod kay nag-gather daw sila, nagpabilin sila, nagtigom, no. So nga na mga igsoon babisan gibawal na. So
Mao ni mga igsoon, mao ni akong gingon, akong share nyo karon akong gusto ipasabot mga igsoon nga yes, di ta ngay mahadlok, no? Ang Ginoo magbalantay na siya mga manulunda mo protect nato sa mga madlokon sa Ginoo, but this very moment mga igsoon karong panahon na gusto sa Ginoo nga mo sunod ta sa balaod, gusto sa Ginoo nga mo respeto ta, tinuod tang nahigugma sa Ginoo, mo sunod ta sa gobyerno nga iyang gimugna pod, no? Pareha naman ta, pwede ta sa kinsa, kaya na to ampuan naman sakiton. Glory to God lang, no, kaya na to pandungan naman sakiton mo ayo, pwede ta mo ampo protection, but this moment mga igsoon kinahanglan sa ta mo submit sa gobyerno, no? I know God is in complete control. Amen. So pareha ra gud na nang uban nga nakoy mga nailhan mga igsoon nga mga banggitan alagad sa Ginoo. Mangampo og masakiton, maayo pod, grabe ang ilang nadyo sila gift of healing nga na bitaw or gift of faith ba na nga grabe makaayo gid. Daghang mga masakiton confirmation yung gi-confirm sa doktor naayo gid, but naatake lang kalit mga igsoon sa high blood, namatay sa sakit nga naman. Kaya yung uban mga igsoon kay siguro kanang mingon galing doktor nga bawal na ni kamukaog tambok baboy kay high blood madawat imong lawas high blood ka, pero ang uban moingon man nga ako lang ning ampuan, no? Ampuan nga di ni maka high blood sayop gyud na what we reap is what we sow. So mao na siya mga what we sow is what we reap. Kung sa atong gipugas mao na nato anihon. So mao na mga igsoon nga at this moment mga igsoon, once again ang hindi ta ngay mahadlok sa virus ano man, ang Ginoo na nato mo bantay, but kung unsang gimando sa gobyerno mosunod ta. Once again, gusto sa Ginoo ning takna karong nga panahon na mo submit ta sa tong balaod sa tong gobyerno, mo submit ta kung sa ingon stay at home, stay, no? Bawal magtapok-tapok, no? Social distancing, sunod ta. Amen, no? Kay makaayo na nato, no? Sumao na siya, no? So mao na akong tubag mga igsoon sa pangutana nga gitawag og posible ba matakdan? Posible matakdan kung magpagahi tag o posible tang matakdan basta mosupak ta sa balaod nga gitakda sa Ginoo. Posible ta matakdan mga igsoon kung sobraan ra og magdanghag ra ta mga igsoon. Pero I'm sure mga igsoon kung kanunay ta naningkupot sa saad sa Ginoo, di kita matakdan. Kay ngano man ang gingon nga stay at home man, di man ta matakdan kay naman ta sa balay, no? Saon pagkatakod na to ng coronavirus nga di man ta moduol atong naay mga kwanto niya og mugawas pud ta, if ever mugawas ta magmasad ta. So atong gi-consider ba ang gitawag og mga rules and regulation, mga ordinances nga gipatupad sa atong gobyerno for our safety or for the prevention of this what we call coronavirus, no? So mao na mga igsoon. So once again, ang Ginoo magbalantay na to. Ang Ginoo mga igsoon di mo biya na to. Ang Ginoo naa sa panahon nga atong gikinahanglan, so magampo ta motubag siya apan this very moment mga yun. Gusto ni Lord na magtuon ta og submit sa balaod, no? Mo submit sa balaod, mo submit ta kay mauni makaayo para nato. So di ta palabig extreme kay nakoy nauban ningon nga di na mi matakdag virus, di na mi matakdag virus kay Kristohanon mi, di na mi matakdag virus ingon pag sure di ka, no? Mao na yung mga unwise move. So this moment mga igsoon, kung tinuod lang nahigugma sa Ginoo, mo respeto ta this time sa iyang gipatakda, sa iyang gi-establish nga panggobyerno kay para ra ni kayo nato. Amen. Mao na ako nga pagdasig og gamayng pagpahinumdom alang sa gitawag og kapangutana nga posible ba nga matakdan ta. Amen. So mao na mga igsoon, still next time. And once again, just continue to be grateful and thankful to God in the midst of this crisis, no? Mao na siya magson. To God be the glory. God bless.